Bisan kinsang tao, bisag kinsang amahan, bisag sa tupapa para ninyo dili na pwede nga tawgon na siya og amahan, masuko ang Ginoo. Pag sure oy, kung sa tao nimo si mong amahan na sa unod o imong papa nimo Manoy or Hoy or ngalan tawag nimo, bayang adlaw mga kaigsunan ko ni Kristo na napulaing pastor nga miatake sa pagtulunan sa sibang Katoliko, particular na sa tawag og father or kaning latest nga issue karon kaning papa, no? Ni Pope Francis. Mga igsoon, kani siyang pastor mao si Welfare Lumantam, no? Pastor sa Church of God. Daghamang mga sikta karon nga nang butho nga nagdala ngalan nga Church of God. Lalay pa mga pastor. So ato nang katinawan mga igsoon kay narapay mga Katoliko nga ning hawa sa Katoliko tungod lang ni nga ilang wali nila nga sa mga inosente Katoliko ganingon nga bawal jud ko na magtawag og amahan bisan kinsa. Tanaw ko may sono, tanaw ay pamahayag ko. Gibawal gid na sa Ginoo. Dili gyud motugot ang Dios nga dunay tawo nga pagatawgon og amahan dinhi sa ibabaw sa yuta. Kay masuko ang Dios kay usa lang ang atong amahan nga atoa sa langit. Mabasa nato na sa Mateo 23 bersikulo 9. Ato basahon na. Og dili kamo magtawag bisan kinsang tawo nga amahan ninyo sa ibabaw sa yuta. Nakasabot mo na. Bisan kinsang tao, bisag kinsang amahan, bisag sa tupapa para ninyo dili na pwede nga tawgon na siya og amahan, masuko ang Ginoo. Okay, bilapos na to. Kay usa lamang ang inyong amahan, ang atuwa sa langit. Nakasabot ba mo ni ana? Usar ang atong father. Wala tay tawag og father dinhi sa church. Mga kaigsunan og Gamit niya ang Mateo 23:9. Untag bisan kisang tawo, murag untag kuyawan. Pag sure oy, kung sa tawo nimo si mong amahan na sa unod o imong papa nimo Manoy or Hoy or ngalan tawag nimo, pagka wagi klaro, di ba? Narapay mga magtiayon nga tawag nila sa ilang kanita ng asawa, tawag siyang bana papa o napoy bana mutawag siyang asawa mama. So sahip din na para nimpod. Naman sa Episo 6:2, no, atong tan-awon mga igsoon nga kinahanglan gayud tahuron ang amahan o ginahan. So Episo 6:2 nagingon, ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan o inahan o kini ang saad. Sa sa 3, aron ka mabulahan o mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tanawa, kung ipatahod ang amahan o kinahan, si tawo nimo day pastor, diba na ay famous nga kanang panultihon si Albert Einstein, matod pa niya, a little knowledge is a dangerous thing. Muna'y gisulti ni Albert Einstein. Kuya, kining gamay natag nahibuluan. Delikado kayo mga igsoon. Muna nga, ato ning tagag pagpatinaw. Of course, yang gibirahan ini ang atong iputawag na to mga Katoliko o father or priest or father sa mga ato mga kaparian o ato patawag og papa nga to kang Pope Francis. So una, ikutlo niya ning Mateo 23:9. O dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit.
So, maigsoon, kung kanila kapitulo bersikulo imong bukus lang kanayon wala yung pagsabot nga naman, dapat sabto nimo ang whole chapter 23. Kinsa man nagiigo ni Kristo niini. Kung ato isugod na 23 sa 1, i-mention ng diri mga nagingon nga unya miingon si Jesus sa mga tawo ug sa iyang mga tinun-an, ang dos, sa tatasumpay ang dos, o kung mga magtutudlo sa balaod o ang mga parisiyo maoy may katungod. So ang refer ni Kristo ani ang mga magtutudlo sa balaod o mga parisiyo kaya naman naghahawad mo kuno sila gusto mo silang patawag og amahan. Mao ni gibadlong ni Kristo. So na nag-refer si Kristo para sa mga kaparian ini, sa mga pari. Wala man siya mention, di ba? Yung mga pari ay patawag amahan, wala man siya kasulti ini. Kinira interpretation sa mga pastor. Yang sultiro ba? Ang iyang sultiro ba magiging matod pa niya? Siya nagkasang tawahan dili tawag ng amahan. Kaya usara ang amahan to sa langit. Muna nga, usa na tawag mo si mong amahan ay sa unod. Ha, pastor. Manoy? Oy, noy? Oy, unsa ba? Dinhi, wala na gyud. Apan, wala ba sa Bible nga patawag sa mga pare amahan? Wala ba? Na. Kay katong katanaw ng 1 Korinto 4:15, anya mga igsoon. Kadin si San Pablo, atong basa na to. 1 Korinto 4:15 nag-ingon, kay bisan pa kung kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan pinagi sa akong pagdala sa mayong balita nga naha kaninyo. At tanawa, sa gisulti ni San Pablo, nahimo siyang amahan. Naman lagi, pastor, nabasahan ba ni mo ni? O, basahan ni mo ni, apa, wala na mo gisulti, kay hadlo ka mabuking. Ito, ata, kisa man ni San Pablo, pare ba ni siya? Yes, kay Roma 15:16. Ato basa diya nga siya ang galagad nga pare. So, unya napatawa siya amahan. Di ba? So, kini, bagsak na yung mga argumento. Ano ta sa Old Testament? Tapos mabasa nga, dili amahan sa unod ha, patawag amahan na. Tanaw ng Genesis 17:5, sa may gisulti. Sukad karon ang imong ngalan dili na Abram kundi Abraham, na kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Na si Abram kanhi nga nimong Abraham, mo na siyang amahan sa tanang mga nasod. Naman lagi pastor. Ay ginaw po kabasa na ini. Imong barangay na nga bisan pa sa tupapa. Sa tupapa mo na pinakataas nga tungod kay siya may, diba? Ano mo gano'n? Pare, obispo, arsobispo. Yung pinakataas sa, nakapoy kardinal, no? Ang pinakataas tanong kaparian, kanaang sa tupapa, siya may obispo sa Roma. So, mauna ang katong tanawon, ang namong Katoliko, ang pangulo sa namo, gitaw na mo og Santo Papa or Holy Father. Tungod kay siya man ang sumusunod ni San Pedro. Kapila na si Pope Francis sa 266. Ha? So, muna nga ang Santo Papa mao ang mipuli sa katungdanan ni San Pedro, mao nga pag-atiman sa tanan katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan alang sa ilang kaluwasan. Busa ano pag-ila kanila nga labaw nga tanan nga mga pare o sa mga obispo, gila siya nga titulo nga Santo Papa o Holy Father. Inay nga tawag lang siya og Father or Bishop.
Apan labaw pa ni ana ang pangulo sa Kristohanon may tawag Holy Father tungod kay ayang pagkadili masayop siya pagpanudlo. Mo si tawag og infallible. Na? So, mo na nga diya kung saan nakabasin na siya da sa Mateo 16:19 na nag-ingon si Kristo kang Pedro. Kristo kang sa Pedro kung sa dili mo din sa yuta, idili sa dito sa langit. Kung sa itugot mo din sa yuta sa langit. So kana mismo ning gula sa baba ni Kristo ngadto kang Pedro. So mo na siya tawagon og Holy Father or Santo Papa. Mana nga maigsuon na to nang gitubag ni mong pastor kay para magtuon mong niya uban nga magtuon niya uban ba nga ang Katoliko na puno sa kasaypanan. Nya baka kung balik-balikon sa pagmatuod daw mahimong tinud na lang sa mga walagid masayo. Daw to nga namoy gamay nga napupupis ang gamay lang o aton itudlo sa tumang kauban ng mga Katoliko para ang kamatuoran, para mulutaw ang kamatuoran kay kamatuoran may makatato kagawasan matud pa sa Juan 8:32. Salamat o God bless.